I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ingon ni ini ang nahitabo. Motor eh. Uy! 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 Mga pulis! Unsa ni? Tukhang? Ay, Pagliw! Arestado ka, bugat! Dili! Dili ko! Dili meho! Di ko magpanakot ninyo, boy! Dili! Ay! Skip! Ay! Patay na ko! Ay! Agay! Ay! Uy! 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 Hala no? Ni adik ko sa kong katre? Hey! Buhi ko! Ha? Damgo lang din ng tanan day. Huwa pa di ko matukhang di ay. Ay! Kuyawan tong damgo oy. Habi kong patay ako. Tinuon ka ito. Ay, akong tiyan. Ay, gutom na. Gutom na giguda. Pero, huwa mo ko'y kwarta. Gusto. Mula ka lang ko eh. Adto na ko si Lalat. Mga ikong kwarta niya. Niyan ako sa pultahan. Pero, kadit lang. Mao man ni nahitabo sa kundam ko. Tingalig mausap ang nahitabo sa kundam ko. Di na lang siguro ko mugawas, oy. Pero, kung di ko mugawas, gigutom na naman ko. Gutom na naman kayo. Uy, ay. Hala, no? Kalisod ba, ani? Oy. Kamo. Kung kamo'y pasulti yun, o sa may angay na kumuhaton, ha? Paglili kowa na'y pante. Pandotan. Nakita na kong nagngising tigre. Gusto kong mukha og butiti. Lisod-lisod naman tang mag-orgy noon. Ready na ta. Para niyang gabi, bay. Aron haranahan si Lalat. Okay. Ang humot kong lalat. Ang akong lalat nga. Humot nga lalat. Pero, bay. Gusto ka ni mong plano, bay? Ngaon sa man. Nga komedi mong katawanan. Nga unta, pamisita atong toyo ni Lalat. Lagi. Pero nalimot ka, babay nonoy. Sa una natong pagpangarana, tarong kaya atong ikanta, lubsong. Ha? Lubsong? Lubsong. Labsong! Lubsong lagi. Pero makauyo ng humot kong lalat ato, di ba? Pero, bay, si Bugart nga komedi ang gikanta, hinanggaw, mo'y nagustuhan ni Lalat. Mao na ako niyang gabi mukhang tatag komede. Katawanan ba? Aron kita mo'y moyonan sa humot kong lalat. Okay. Kabala, Brad. No problem, bay. Okay, manamantag practice. Ayo. Mga utata. Ay, isa. Perpiko na to atong kanta. Perpikon ba? Perfecton. Ang atong perpikon. Ang atong Pero, bay, practice tag maayo. kaganiyar ta si practice. Sige lang, ang importante nga, perfect atong performance, ha? Aron malingaw yung maayo ang humot kong lalat, ya. Ang imo rabang duyog, layo kayo, ha? Tarungan ang duyog, di mo? Para nindot atong katahon. Di man ko kahibaw o sa duyog, ana. Sige lang. Gilid, Mao lagi. Sige. Pero ayaw kalimot sa among deal ni Bugart. Nga ang pilion ni lalat, mao ang mananaog. Og ang mapildi, di na yun magsamok-samok sa pinanangga kong ladat hangtod sa kantoran. Apay nunoy. Apay nunoy. Apay dokyo. No! Ako'y kuyugan di ka! Sige. Bebe, giti ka ng imong sistabe. Musikero. Kanagyabag kayo, hage. Okay. Ni adtong 1963. Yabagay. Bolan to. Tarungan na diha. Unsa na takla? Nahuman ka na ba sa akong giingon nga general cleaning? Kini na dapita ang wala ko masilhigi, Miss Lalat. Haog mahuman ako.
Pagdali yun ha, kitingalig maabdan ka gabi diha. Oh, miss. Yun na, di ayahan mas Gian. Nga wa man mo patabangan din sa bulaton sa bahay. Tuwa sa kwarto, madam. Ako lagi pakatog. Aron, dili makasamok ni mo. Total, makaya ko naman ang bulaton din sa bahay. Aw, labing maayo hinuon. O sige, mulakawan ako ha. Asa man ka, miss? Magpa-parlor ko, magpa-haircut, o magpa-makeup. Aron, mulugsot ang mga mata ni Bugart sa kaibog nako. Ang langgam tok mo. Klaro ko kayo din sa akong telescopic light. Nasood na siya sa akong telescopic sight. Pinip. Ta! Ha! Tuwag ka lagi. Don Toro! Pusa ang o sa tokmo nga naigo sa imong rifle. Don Toro na good ni. Hapon na ba Don Toro? Tingalig masaag ta? Nasaag na ba mong kulas? Ay kabalaka. Nakatultol na ko Hercules. Di ta masaag. Ug usap-usap nalingaw pa kay ko sa pagpamusil. Ikaw ang mahibaw Don Toro. Yun na. Ano? Don Toro? Langgam nga banog ka ng naa sa kahoy nga baliti. Pusilon ko ka na. Kini. May balito kong nahugang banog nga naigo sa imong pagpusil Don Toro. Oh? Nalingaw ko. Sige na, Hercules. Kuha dito sa gihagbungan ang langgam nga banog. Mas dool sila si Tarzan og Barok og Banglo sa gihagbungan Don Toro. Tuwa sila dito dapita. Ay, gusto nito. Uban ko mga sakop na lang. Ang pakuhaon ko itong nga mikuyog na ito karon. Shhh! Hoy! Shhh! Tarzan! Barok! Banglo! Kamu nalay kuha sa langgam nga akong naigo! Pagdali mo! Kay mo adto pa kita sa unahan! Mutungas kita pa sa pikas bungkod! Bay, nahabong na nato ang post office sa munisipyo, bay. Ang suwat ni mo alang sa imong igagaw nga si Jigo. Abay, Dokyo, saman. Ay, hinaot pa ang tanga mo bawas tayo na kung agaw aron masaya tag-on sa angay na itong buluhaton. Lagi, bay. Mahog yun. Klargahon na bagay ko ng Mindanao, bay. Oh, nindot kay dito. Labi na sa Davao, limpyo kayo ng sudara. Nindot kay dito. Kayo, bay. Nindot kayo dito. Tanaw lang ko sa picture, bay. Nindot kayo. Nabalaka ako sa posibleng mahitabuon niyang gabi, abay nunoy bay. Wise man, bay. Dila ikalimod nga bugat sa kong kasing-kasing si Lalart. Lalart, pero mas bugat siyang kasing-kasing si Bugart. Kay nako, di ba? Dugay na nang nangandoy niya. Gusto ka, bay. Hadlo kong si Bugart mo'y pilion o mawa na kusingpit aning lalat. Ikamatay ko siguro kung mahitabo ka na. Unsam! Mao ka na akong gikahidlukan nga mahitabo karon bay nunoy bay. Ayaw pagsulti na, bay. Don't say that anymore. Babae lang, ha? Pero siya mo ay natingban nining nalata kong kasing-kasing. Ning pagbati kong giatay. Siya ang gisinggit sa akong dughan bay nunoy bay. Bay, Dokyo, bay. Ay, biabot ng kagabion. O gutom na kayo. Kinahadlo ko magawas ka ganihang buntag. Kitingalig matinuod ang akong damgo. Pero, wa magyukisaw sa gawas. Wa na siguro kay dahoy. Bahala na lang. Mugawas na ko. Ug dadon kong akong mini karaoke. Mo ni akong gamiton aron haranahan si Lalat. Pagdali bay dokyo. Kay duol lata sa humot kong lalat pagdali. Kaniyo sa bay, kukutas kayo. Mas basa sa nimong lakaw, eh. Kuan kanang excited na kay ko. Mao ito nagkaon-kaon kog mani kay bawa sa akong ka-excited. Gusto na ako mabati. Di ka mismo sa baba ni Lalat. Okay, Nga bay. kita ang gipadayon niya sa iyang panimay og dili ang maldito Bugart. Og niya nang higayon na. Di na mahimong magsamok-samok pa si Bugart ni Lalat. Kumbati, bay, Dokyo. Bahalag kapoy kay ko. Ah. Kumbati, General. Bahalag dagma, basta nagkamang lang. Niya tas ilang gawa sa ilang balay. Okay, bay.
Mayo kayong wasubugad. Okay kayo? Pasahi bay, kanang yabag kayo. Okay! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!